Gisunog sa mga tinugyanan sa Philippine Drug Enforcement Agency ang gikonsiderar nga usa sa labing dako nga batch sa i-dispose nga illegal nga drogas ug expired medicines gikan sa ilang mga nakalabay nga operasyon. Mobalor sa 480 milyones pesos nga balor sa illegal drugs ang gisunog dinhi sa usa ka punerarya sa Dakbayan sa Sugbo karong Huwebes, Nobyembre 14. Anaa sa 71 kilos nga shabu, 3 ka kilos nga marijuana, 55 ka mga tableta sa ecstasy ug uban pa nga delikado nga mga drogas ang gisunog sulod sa cremation chamber. So far, for the last 8 years, this is the biggest amount of illegal drugs nga atong na-destroy, amounting to 489.4 million pesos. For the last 8 years, the amount of illegal drugs destroyed is 2,356,590,737.38. Mibutyag ang pango sa PDEA 7 Director Alex Tablate nga dakong hagit pagihapon nila ang pagdakop sa mga high-profile nga drug personalities nga karon migamit og mas complex ug high-tech nga mga estratehiya. Gihisgutan sab ni Tablate giun sa pagsulod sa rehiyon ang binulto nga mga illegal drugs kini base sa ilang obserbasyon. Right now, ang atong assessment, same pa rin, no? Natay mga gikan sa Luzon area. Of course, napot tayo mga supplies all the way coming from sa Mindanao na part. Kining mga drug personalities, once nga apprehended o madakpan ni sila, it doesn't stop there. Once nga, kahit bisag tuwa na sila sa sulod, as long as na communication, maka-transact paghihapon sila. Samtang si Lapu-Lapu City RTC Branch 69 Presiding Judge Ruelo Saladaga mipadayag sab sa kalambuan sa mga kasong gipangduso sa mga operatiba. Operators, the drug enforcement team, how to conduct bypass, to follow the procedures, we are willing to do that to comply the provisions of the rules. And I'm happy to say that just recently, in the present cases, the investigator, the police officers, when presented in court, makabalo na sila. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.